Magigsuon si Jesus ni pasidaan sa iyang mga tinunan, kasagaran mahitugod sa realidad sa kasuko o pagsalikway nga ilang madawat sa kalibutan. Isip kabahin sa kalibutan karong panahona, daghang mga Kristiyano nga nag-anto sa pagpanglutos o gibutang nila ang ilang kinabuhi, trabaho o reputasyon nga naa sa kakuyaw pinaagi sa pagsunod kang Kristo. Si Jesus ipasalig nga kita itugyan dumtan sa tanan patyon. Siya nag-imbita kanato nga gakson ang tanang mga pag-antos madako o magabay para sa atong paghigugma kaniya. Unsa ka nga mga pag-antos nga hinay kaayo ang atong pagdawat sa atong kinabuhi. Ang mga pag-antos sa Kristiyano maghatag og dali nga bunga whether ato kining naamguhan or wala. Kapila na ka makadungog sa istorya sa usa ka tawo nga nag-antos pag-ayo ug nakaamgo nga ang ilang kasubo mao ang mas gamhanang saksi sa gugma sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Kadtong nag-antos, gisulay, kasagaran sila ang makasulti nga makakonbenser mahitungod sa Ebanghelyo. Sa panahon nga sila misalig o nagpabilin sa Ginoo, ang pulong dili na maisip nga walay pulos o usa ka saklay. Kita mahimong gamhanang saksi sa panahon nga atong gakson ang mga pag-antos ug ipaambit ang atong kasinatian ni Kristo niini nga konteksto. Si Jesus nag-imbita kanato sa paglahutay nga mubarog nga lig-on diha sa pagatubang sa kalisdanan parihas ug sama na siya padayon nga nagpadilaab diha sa hangin. Isip resulta ato ang masiguro ang atong kinabuhi, atong kalag, ang atong walay katapusan nga kalipay, ang kinabuhi sa atong kalag nga mao ang atoang relasyon sa Ginoo. Ang paglahutay nangahulugan kita magpadayon bisan kita gikapoy, gikulata, naluya o nawad-an sa kadasig. Ato lang mahimo kini kung atong tugutan si Kristo nga muanhi uban kanato aron hawiran kita. Kung kita naningkamot nga may koneksyon ni Kristo nga lig-on nga mohawin kaniya, kita mapuno uban siyang labaw sa tawhanong kusog. So unsa may hagit para kanato mga igsoon nga mahimong maayong saksi sa iyang kamaturan o sa iyang gugma. Ikaduha, nga mamahimong maayong instrumento sa iyang gugma ngadto sa uban. Hinaot unta. May nagpalihog para sa katalibanong pagabot.